video kay kuan na busy sa modular. Grabe kalisod jud. Grabe jud guys. Swerte na tong uban niya na ay nagtudlo na like me. Siyempre akong mama, elementary lang. So, lisod jud nga lang mo tudlo na ako. Ang lisura jud guys, sakit pa akong kamot. Grabe. So, karon magsulat lang sa ako pag medyo ko laing mga video karon. Kinahanglan dyan ako mag-upload po para ma-active ako ang account, ang channel. So, ito na lang guys. Ang video na lang kung gasulat ko. Na, ay, nadugay-dugay good kung wala ka-upload, backlog na ni. Grabe. Tapos 4 ko gamata, kasugod na ko. Pagmata na ko, diretso dayon ko kuan. Wala, atubag sa module diretso. Kaibig ko. Grabe yun guys. Dam. Dakan pa. Libog kay ko, ako kabalog. Nakasabot ba ko sa kungkuan. Medyo ko kasabot as in. Kasi naman nanigit lang. Haggard kay ko, pating hagara. Guys, magsulat ka. Umanan lang ko nyo sa magsulat kay. Pating lisura yung modular, promise. Anong nausap ko manigod? COVID. Ay, pahawa na COVID. Sakit kayo sa ulo, guys. Grabe. Kuan pa ni. O, si Kanday pa nga karon. Si Kanday. Na parang luya na. Na gyud, parang luya na gyud. Di jud sayon ang modular, promise. Kay kuan na lang, swerte na lang siguro pa tong mga ginikanan nga karong eskwela. Ang uban wala baya na naka-eskwela po doon di pod enough, di ba? Nga ang mga kan karon, lesson karon di para sa una nga lay na kay biya sa una. Pero tinisura jud ron. Siyempre naka-eskwela po to ang ubang ginikanan na di pod enough jud lang knowledge sa mga lesson karon. Nang lesson jud kaayo kay nindot mo itong face to face kay siyempre mutudlo ni mo na teacher mag-explain ikan ni ato kita'y sabot doon pata kasabot tawa gyud diba fighting na lang tani bahala na si Batman siya si Batman sakit nga ang kamot. So guys, magsulat sa ako. Bahala lang sa amo diya. Basta ako magsulat sa ako. Okay. Wadyo kuhan kay murag jud pas asa na dugtod lang nanakwan ako. Wadyo ko ka-upload og video kay tungod lagi ani modular nga niabot na ako tinang bisiha. Ano yun?
dami na gani i-hiring ba ang radyo yung kwarta, dami na i-hiring nga para bang answer bitaw maka-tutor na to. So adyo budget, so ko'y bayad, diba? Manikamot ng gitag ato. Kanang makagnauna ko kasi biyo dito ko na sa natulog na mata ko alas 4 kay so Monday yung deadline na ni, so lalangkad lang napertindaghan pa ako katunga na next month na po lain na pong module, so grabe good guys, medyo lalim, grabe sakit kay sa ulo nga o kung sanay sa answer ni mo ani kay siyempre wala ba ni explain ni mo ba nga mao na ay balo lang. Anong naabot pa yung COVID sa tuwa ay ay Lord. Next hantay ko scratch nga ang math ginamo guys kung lisod yung kaayo grabe tapos saan siya sa lap what I have learned. Next. Hindi ko alam kung anseran ko ba ito na hindi ko alam kung anseran ako ito tanan kay wajud ko'y basta nag-iuban nga di ka kasabot kung sa unin mo tapos napay-experiment guys nga ay ginako unsa ako experiment na wala pay gamit experiment na itong ano itong mag-experiment sa eskwelahan din na hindi maka-guide hindi rin maratod sa paghagard na ako sa labad na ko yung ulo pero fighting lang yapon para sa ekonomiya charot tawanan na lang nato ni module ulit ang pagka-stress itang pagka-stress i-enjoy na lang nato nagbahala na diha diba ay nya nami kinder akong pagmangkon kinder guys one day pa nga 1 pages pa nag-angal na sa iyang kamot na yun my hand is broken kay Inglesero so broken ako niyang kamot broken og sinulat kinder pa guys nadaghan mo kayo dyan sila sulaton po kuan kapoy ng mga bata gud daghan kaayo pasulat diba ay palisura isa ta mo man aning modular ay dapat labad kay kong ulo to guys na naglibog na po sa kong i-answer diri ay. Ako na po siyang latangan mangita ko lain nga subject na po akong idea ko guys para di ko ma-stuck sa ka subject para di ko ma-stuck ala
para di masayang kong oras mo move ko sa line subject kanang nakaya-kaya. So kanang hindi na ko kaya ko siyang pandiyaan para makamove para hindi napay day, napay adlaw, balikan na to wala na to nan sira, di ba? Na ko ang gibuhat kay kung magsigog tutok ani nga wadyo ko nasabtan, wa ko kabalo saon. Dili ko ka move sa laing subject, di ba? So, smile. So, mangita talaga laing subject. Next. Sumana akong Filipino. Pagdaman akong isipin. First semester pa gani pero ano. Sunod sa yan. Nga, wala pong taga-DepEd nga nanawagan pa sila nga di daw pansiran sa ginikanan ang module. Dili tanan na parents kaya mo answer sa mga module karon nga. Ang pabalik-balik jud ko ba? Dili na kaya oy kay sa akong mama elementary lang. So, alagan magpatabang ko ani. Ani nga wala man is nakaagian yung mga tapika. So, di ba? Dili tanan nga kuan ginikanan na tabangan jud ang modular. Papudurang na sa taga-DepEd nga. Saan pagtabang? Naman siya ginikanan na makatabang katong naka-eskwela, tarong, tapos basta katong mag-eskwela. Pero bigyan tanan sa nakaman nag-eskwela bang ginikanan, dili tanan nila masabtan ang module kay ang lesson lagi karon kay sa una lahi dating bisura ron layo kayo biya ang kuan nga nang dili gid tanan diba makatudlo ang ubang ginikanan pero like sa mga uban nga uban gani di kabalong musulat balong mabasa o di luoy kayang anak, diba? Kayang anak kung kuan yes ano pa jud guys nga ang bata pa jud nga dili kayo maka agwantag kuan ba asa di jud kasabot ba di man kani kasabot ta usahay gid na napay maestra sa face to face na i-explain nga ta kasabot ng tanap ng itong saon nana kani pang modular nga wala jud imo ha jud kaugalingon di ba na yung pang ginikanan di pa wala pa grado di ba luoy jud mga ba luoy jud as in kay wala nga basta lagi to luoy bitaw jud kaya di man jud tanang ginikanan ka eskwela di ba like balik like sa mama elementary ra papa wala gani so wala jud nang ako lang bahala na si Batman. Mas ala na dito guys. So, magsulat na ko kay wala pa jud ko ka kuan tunga. Wala pa ko katunga sa ako ang module na Tuesday na karon sa Pinukulan. What I need to know. Relax ako. Relax.
So guys, ito ra basta murag kita kong ingon nga dili ko active kayo ron sa YouTube kay nagsugod na ang klase. Basta siguro kung nakoy time maka-upload makagama ko pag bagong mga video, pero klaro mo rin ako sa mga video mapakita ninyo about sa kuan ron kinabuhi dire sa modular. Kung akong kinabuhi ron nga perting hagara body ko, ay Diyos ko lolo, sakit kayo mo. Sakit kayo na yan. So guys, so enjoy lang ta sa mga nag-modular dia, fighting, kaya na to ni, kaya para sa future. So ito guys, see you na lang next time kung ako'y time. Bye ninyo, amping good luck sa modular. Bye bye guys, love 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 love.